Papatong here at ginawa. Anytime good. Ang itsura ni Papatong. Kalingat Papatong mabibo. Abay dito ba karmang vlog na to sa kasi makakita ba nakita na to sa Papatong. Di ba? Tinood na siya, tinood. Ipakita sa atong product ni Papatong para tabangan taniya. Ang hunter pa din, ang hunter. Unsa daw magpalit siya? Mag-sure pag-sure. Ay talagsa karumpag yun. Ay, salamat. Ang hunter. Introduce para lang mailhan niya. Imo sa magpansay mo mga kauban ba? Gamay dako. Imong anak di mo tagaan. Imong asawa di ay. Hindi ka mang regalo. Friends. Mga kamag-anak. O diba? Wow! Unta pa kita mong kuko. May kakining pantatin. Agoy, i-appeal sa tadin ni siya po. Sana sa yung Espinosa. Tayo mo, nabi ako yung mga classmate ni Espinosa. Kana, appeal na sa mong product pag walang papatungo. Pila papatung na, oh. Coco Kiss. Anong lavender? Nas lamisa ka na. Ah, sige ka na. Para makita sa kalit. Pero, si Baki magbayad. Oo, di ba? Nagpalit kasi Papatong. Dili sa mga daling libre magaling. Papatong is real. Ayaw pa rin mo nag-win. Oo, sa tinuod. Ayaw pa yan, Mr. T. Magkita lang yun kami sa video lang sa YouTube lang. Wala yung mga... Oo, sa akin ay sa Papatong sa akong live mo. Kanta, magkanta man ni kami. Hindi nga papatong is real. Apil na niya kapuhon ng mag-live ni. Mas ganun ni Shane? 205. Nabisi naman ni Papatong. Yapin na lang ni. Ganaan ko ano. Ganan sa Kaya social. kung may lagi pares silang Amerikano. Okay. Balik-balik mo diri ha. Mag-meeting-meeting mo sa inyong mga friends. Pwede nyo gagawin. Lagi. Kaya Okay. ako yung best seller na mga laing. Ano to? Carbonara. Chicken laing carbonara. One na. Ang recipe diya nga gagamito ni Sing. Kanang naay product dili ba para Kaning. makuha ko na ng product dili. Kanang laing kusog sa di man siya mamalik ang Tagalog. Nasi papatong ako sa kayo bonus karon no. Bayad na lang si pamilya. Vlogger? Lagi wala yung kita. Wala na kag-update sa YouTube. Sa Facebook na magud ni siya gakuan good. Facebook na ba sa Facebook? Sabi mo lang ako. Pero may magud sa Facebook kay Ako ning i-promote sa kong page. Na, very good, very good. I-share yung papatong ang ginama. Tandang ginama. Iwapo yung mga amigo, kaya vlogger mo pa na siya na. Aron i-appeal dayon may kuan, i-appeal dayon may subscribe. Hindi pa yung kita. Diba? Pag-kuan diya papatong, pag-vlog sa diya papatong ba? O diba? Yes, ginama. For real. Store operator. Ako, tigra ko. Para ko din ay papatong. Ah, papatong. Ay, customer papatong. Kung saan na iyang YouTube ni? malipong mo sa Papatong TV. malipong sa daan ang style niyo papatong. O, ma-subscribe sad ka Please papatong. like and subscribe Papatong TV. Ginama. Ginama. Suroy sa diya papatong, suroy. Lagi.
Nabudol. May na lang, timing na lang jud nga sa December sa Chanyanhi kay. Pero hindi magiging mabudol. At least, dili ka ang mambubudol. Ito ang Sa'yo pa, kung matanaw ni TikTok man ko. Dahil ko friends sa TikTok. Mabudol rin. Bila kayo. No. may order rin sa TikTok. Hindi man, tinawag ng mga TikTok store. Saka mo mga pins. Ano kay store papatong ba? Adi, magiging sa Oh, dili kay kuan gyud. Sila no. Dito ba kada picture lang na Past time. mga isdaan dito na tagbo dito sa Bulwa o dito. Ano kayo mo? Siguro ka na mo ha. Dapat di ako tulo. Ay, bilit sa lang usa sa akong anak pod. Ha? Akong anak na sa JR Borja. Oo. Isa iya pod. Oh, yeah. Ang siya mo tulo ni Mark. Oh, Kamar, okay na siya itong linggo. Pero okay na ba sa linggo? Basta kayo makalaong. Kana karong kuan, karong gi-promote niya nga motorcycle, di ba? Mag-share ka sa 10 ka friend, gi-share ba ako sa imuting. Kasi na sayo, di baligyan nato. Hindi nato kinanglan ang motorcycle kay mga disgrasya ta ana. Parking na po ako Innova din ito. Tato for sale. Ah. Nagdikit. Magbayad ka. Unsa kung malaki sa ano sa parking diya sa display area. Awan, di pa natin. Yaman ang, yaman ang ninoy. Lagi Aron makapangatag sa tatong baligyan na. pag istorya sila dito nga gikan mo bilis dinama kay daghan kay taga City Hall nga wa ka ilang Oo, dinama. kay balungan na ikinaba. Imagine Daghan na ka kani ba is ang kani yung building owned by the government LGU ba ni? Kung wala lang si Mark, nagan meron. Pero si Mark maguna ko nauna na ano na Dira. na Nabudol. nakuan bitaw nga kami magbuyog ba. Ah. Batong priority ko si Mark. Wow. Kung dito O ko, vlogger ba yan? kung dito ko dagan din kita dire. Oo, mag mo ba? Salamat kay Papatong. Pero lagi kung malali na yung mga kanya, kasi na malali na rin. Kanus ba po wan sinablumun ra. Taga-bukid na ba yun? Bukid ba din na dito di man? Bukid dagat. Dagat man na, o di ba? Oh. Pohon. Salamat kay Papatong. Ay, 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 ay. Oh, Ito yung Papatong in pinako the din kay- house. So, Niya pagbahay si Senior, invite ni Senior. nung bitaw ko sa imo, kanita ako naging sa imo. Kamay nga lang siya ako pa. Ay, ino ba siya nga, pagsaba din papatok Cheese morning or ka. tart cream? Ako na kung magsaba yun eh. Tart cream. Lagi. Oh, Dili. man sa mi. Init mo magiging na. Yan, ang plano, remember ko dati. Ito ito magpabuno ka. Ito, nag-test na dito. Kung sa init. Yes, all init or fresh, gapang di ba? Good choice, sir. Alas City pa man ka magsugod. Na magbuburo mo sa viewer kay Andir may asawa. Agay, ayun gusto sir. Asa man kay paingon mo? Pero Dadi, ako, water mong party gid niya Alas City. pero ako ani, urang makapayan ko sa kusina ni. Kay normal na akong panito mga karana ko sa uban mo. Dili ko sa ilang kay urang ini ko sa ilang. Detail na ko sa ilang. Asa man din yung opisina? Kuan mo ko ano ko admin mo ko. Ah, ikaw di aman ka. Sa phone Ah, pero imong office sa admin. sa Bulwa. Dili sa admin dili. Oh, dini ka gawin dul ka ra diri na wa ka kaanhi. Di man kay dito sa detail mo. Ah, mo nang nagkaila mo. Oh. Ito may nag-meet sa buwa. Pero mo report ka dinhi sa morning. Ay, pila magsildo ka bangkuman ba? Amo. Nagdi na kinanglaman ni diri. Adi na kay. So makarasong gyud nga di kanis ginama. Dad dito atiim. Dito sin. Ignorante na ko din manis kagayan. Na ay pag ignorante. Ignorante na ko dali. O ginama, oo. Imo gini nga kwansin ginama. Dili oy, i-provide ra ni sa gobyerno kani. Mali lang gikulo Ang i-provide ni dito po ang mga assistance dayon sa DTI. Kaning building is LGU man ni. So for now, gilibre pa nila. Ay pa mi Pero, pabayad Before we mo nakaw. Sampo sa TMC.
Buang. Nakikita ka tama. Yan sa kanima. Na, si Papatong, kanto kaya. Kanto kay bagets pa man. Si Shin may yung kanta mo. Galing kini si Marky. Ako man i-invite. Oo. Kandok sa huli. Ha? Kandok. Parehan mo. Buang yung Papatong. Parehan mo Papatong. Wag kandok eh. Wapo ka bata. May game kanta. May Mahalin nun niya, sab. Sampu Mark. Sampo. Sampu Mark. Mahalin pala ko niya, delikado. Oh, delikado lagi. Nagisunod-sunod. Ang asawa niya. Man kayo ka lang. Gaplano man may mag happy hour din ibig duha lang ka oras in a week, Friday or Saturday, pero amo pag iplanuhan kay Plano pa lang. plano pa lang. Oh, di invite mo din natos Marky, oh, di ba? Lagi ko. Ako sa una, sa live ko kada Sunday or Saturday. Karon lately wala na, nabisi na. Busy na mo. Focus na kasi mo ni Lagi. Assistant kay Tig, grabe ako ni Sid. Tig, grabe ako ni Sid. so boss. Shin may ko na gini. Oh, siya may ang boss yun. So sayang ko engineer. Pero ako engineer na ako. Engineer na chef. Butan. Butan to engineer. Di ba pangapi diri? Oy, inon ako to. Ako tong dalaw ni phone. Patilawan ninyo among chicken laing kay muna among bestseller diri. Sige sige phone. Tilawan na mo na direct. Lami siya, lami gyud. Kay Kasi giboy na ano binata ko ni si Fuel, pero dili ko makakontinue kay kung kay kung one oras. Hindi ko makaring dani. Dugi na ko makaring dani. Ako lang sa Manila. Karon lagi kay video. Sige, nakadumdum ka. Nakinumdum dito. Da, may gani no. Oy, salamat kay sa Ay pagpasalamat dia sa mga atong mga YouTube friends. O lagi sa mga YouTube friends ni Ate Ames, di ba? O, di ba? O. Ang mga Ate Ames, Ako gipakita si di ba? sila Si man. Shin in the Baking, Di ba? si Mark Espinosa. Ang sabi yung kwan. Mark, Channel. karaoke man niya. Ano sa man nga channel? Mark, Karaoke page. MRK. Pero sa YouTube yapon. Oh, kanta-kanta ba? MRK Karaoke Karaoke PH. I-text ba papatong Sige, kay sige, si Ate Ames kay ako. Kanili maligtan sa batan. Parang gilimtan ko na YouTube. malimtar kay what is. Ton, makabalik ko. Na, mot kanong sa pa kaning balik. May baka nag-focus na ko sa FB. Nalingaw ko ba? Palinga dito sa Facebook. Nalingaw ko sa FB. Sa dito ibang moment ni. Pero taas lang siya requirement lang kato. Hmm. Kung gusto gid mo kato bitaw sa page gid. Sa one. Pili na yung one min account, pili mo yung feed. Lagi pero ito pila to ka watch hours then Mura magyapon sa YouTube. Kuan lang 10,000 followers. Kuan.